Tay sa Arjad. Ganiha ramay ko diri nga nang wa man gidiris kitipay. Asa karungbo eh? Basta daghana jud ko tuwa kandi nga. Sika. Try. Hoy, kitipay! Bye. Oh! Naramday ka dira. Dali ra jud dari tabangi ko aning paninda nato. Kinsa man imong kauban ra, papila po nag dool dire. Unsay duha tay nga ako ra man ari usa? Aw, ikaw day usa dira. Ala sige, dool day dire pagdali dira. Tamad gi ka ni mala kada. Dali dayon. O lagi oy, ara na ko padong. Ano niyang kamot? Sige, minisig tanaw siya. Diha ka tuwa daghana kita sa dugo jud. Naunsa man na imong kamot? Diri. Patay nga nung gadugo man eh. Diri atong sutupon lingkod diri lingkod. Tay saragid. Nganong gadugo man na imong kamot? Ay mo nang gisupsup tay nga kato man si kanding. Akong gipang-irok. Let's same day kang anak ka. Ngano nga magkabastorya dayon? Nga, dugo man dito sa gato sa kanding. Ilan ko man magsusop, pa gani ko kasulti. Amaw man di ka? Na, ako rin namaw ani ron. Napugo ng tikadra. Tama si tatay, sir na dyan. Kiss ka tatay. Hala sige. Ari lang ka dire ha. Ay paglakaw kay tabangay ko dire sa paninda. Ikaw akong assistant. Mangondo. Ay mangondo. Dali lagi mo dire mangondo. Lah, Dol lagi mo dire. Dali lagi mo. Kamu mo itong upat ng utang dari sa verbal na? patay. Naduha na sila. Duhar din na sila. Sorry na. Ay palata. Duhar din mo mga undang. Onoy, duha ra man may kabuok dire noy. Tanawa ragid ka. Ngon ko nga duhar sila. Tanawa. Aw, lain pa yato dong. Di ba kamu matunduhan ng utang dong no? Oh, Noy. Kami bisa Noy. Ngano day, Noy? Ano? Pinagi man mo dire. Manukot ko ninyo. Asang bayan. Noy, wajud ba may kwarta ni noy? Noy. May kwarta day, Noy. Pwede sunod na lang noy. Di ni mahimo dong. Parto man itong isabutan mo bayad mo. Ya karon, parto naman eh. Unsaon man tani ron? Patay noy. Wajud ba may kwarta dire noy? Sa kami namo noy. May pagsumbagayon lang tayo, Noy. Ako ba higitog sumbagay ay? Wa ba mo kabalo? Nga tulo ka buka kong ipatay. Ang usa, nasa menteryo. Ang usa, gihaya pa. Nya ka mo, musunod mo? Yang usa din, Noy. Asa man day, Noy? Ang usa? Napa sa ospital dok. Say ko na kay. Tinuod kayo. Alam mo duha. Hala. Ay, sus. Nagpila pa na napatay sa mga tatay, dira. Huwag yun may nahadlok. Di ba, sick? Sick. Run. Ha? Unsay ka bantay nga ako ra man na dire usa? Let's same day kayo nakaka. Ano nga ka magstorya dayon? Nakutom na ito. Ako rin namawa nito ron. Tama ni si tatay. Ito na dyan. Ha? Unsay ka bantay nga ako ra man dire na dire usa? Ay naman mo. Di na siya mahimo mga odok. Parto man itong isabutan nga mo bayad mo. Nya karon, parto naman eh. Ay na, di na siya mahimo. Parto itong isabutan. Nya karon, parto naman mo. O parto naman mo. What's up, mga ka-Jinsu? So, it's time to shout out now. Shout out ko kang Boss Chip Rini na
shoutout sa Moya. Then shoutout ko kang Junry Jimenez. Shoutout kang John Carlo Jimenez. Then shoutout sa imo Marian Pipito. Shoutout kang Jovi Biran. O shoutout kang John Eric Tayong. Shout out. Shout out. Shout out. Og shoutout dahil kang Winji Pitogo og sa Pitogo family og shoutout dahil sa akong igagaw si Blaise Vincent Biran Bayato og sa Biran family. Mo to guys. Shout out. Ay, shout out. Sa inyo, family. Shoutout dahil sa kang Timaylin Jimenez o Kanyiti. Shout out, Angela Pasinyo. Shout out, Kajiho Olivar. Shoutout. Eh, kung So don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell below. Huwag kayong magsawa guys sa kanonood dito. So, bye.